Mao din ni ang homepage sa Shopify. So para kung bag-o pa mo, like malibog mo, nagbuhat mo account, asa mo ko magbuhat o website ani? Saan man ako pagbuhat? So ari ra mo aning sa ubos kaning sa sales channel sa ubos niya na online store nya. I-click ra na nimo siya. So munay mo gawas na drop down dire pages preference, then mo appear sa ni siya ang kaning online store. Then mo diri ka dapita mo edit na gibutang diri na edit team mo na siya. Then second, ang nakanindot sa Shopify kay pwede ka makabuhat og team na website or lain-lain na mga kuan kanang galing style sa imuhang website na sa imuhang season, like example Christmas ana buhat kag imuhang website anang time na ba para kung nakay mga products na para sa Christmas ana mo diri nimo ikuan niya pa-click ra nimo ang publish nya. Ang pag-edit na ni click ra nimo aning edit na team kani siya nya mo appear kani din siya. Kung ganahan ka mag butang og mga image sa or upload og image ari la ka diri sa content nya. Ari ka sa files nya diri ka mag-upload. So mag-upload ko og image ron kay so naon ra jud nimo pag-upload. Mao ni siya ang naong sa kuan kanang editor sa Shopify nya. Dira mo diri ka mo kuan like kanina section na ako ang i-change na background. So pag-change ana mo ni siya ang code na imuhang gamiton kani mo ni siya. Pero like mo ni siya like click nimo ni siya diri kining three dots nya i-view nimo para makita nimo ni press ra nimo ang F12 then kauman i-click ni nimo kaning nasa babaw nya. Ganahan man ka ma-change ang background dapat i-target na nimo mo ni siya ang i-click nimo kani siya then target nimo background class ID kaning collection. So mo ni mong ibutang din diri kaning sa babaw kaning dot collection. So back diri sa content nya files then i-click ninyo yung copy link then array mo diri then i-erase ra ni nako kay nakabuhat na mong Google last. I-erase ra nimo then i-paste nimo diri. So kita mo na nausab na. So nanaon ra nimo pag update sa imong kan. Ang Shopify kay makabuhat din mo og custom CSS. So every section niya kay naa siya ay kuan kanang CSS na custom CSS. So makabutang mo diri kani section niya. Mo ni siya every section niya. So naa siya pwede ka makabutang og custom CSS. Ya, katon lang mo nang CSS dali ra man na siya nun kay na ma-search ra man na ang mga code sa Google. Ang imo lang praktiso nimo ang targeting. Ya, kani guys kay kuan if ganahan mo change sa font niya nani siya global setting pod like ang color diri nimo kita kaning sa gear icon setting niya. So makita nimo theme setting, color, typography, font na imong gigamit. Pero mostly sa akong gi-style kay akong gipang CSS uban font family niya kay para ma-custom. Gamay ra man gud ni lahang builder sa kanang Shopify di jud siya nun kanang daghan siya og kuan ba kanang functionality mostly kay mga code jud ka. Pero kana rang base CSS lang ba. Pero kani at least kani akong gitudlo niyo kay diri nimo makita kaning sa gear icon kani ang mga kuan mga global setting. Ya, pwede sad nimo i-custom CSS for global para igo tanan jud. Ya, kani. Ya, buttons so na siya.